The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Anyan sa kita ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios. Sa wailangan, anda mo na to ang atong tagsa-tagsa ka kalag, alang kanimo magtutuo, you know what to do, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, ug maanda mo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili pa magtutuo, gidapit ka, ug naang awhag gikan sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Okay. Now, kagahapon, si Pablo, no? Kaniya man ta sa teksto nga 2 Korinto 4:14. Si Pablo nagaingon nga, bisan kung ikaw atuwa sa lubnganan in your body, bisan og namatay ka na o gikalubong, pagamanhaon ka, you will be raised as the Lord Jesus Himself was raised. Ug busa sa atong pagbalik diha sa atong teksto 2 Korinto 4:14, ang bersikulo 14 mitapos pag-ingon og God will bring with Him those who have fallen asleep in Jesus. Now, niya nang higayon nga, dad-o na si Jesus sa Dios, balik ngadto sa langit no niyang himaya from this rendezvous, uban sa iyang mga katawhan. He will bring back sa tanang mga magtutuo sa dungan at the same time. Kasabot ka? Kini kong itabuha. Sa dihang ang Ginoo, manaog na diha sa panganod in the air, and gathers all the believers into Himself. Sakmiton, labnihon sa kalit sa Dios, kini silang tanan. Of course, kitang tanan nga mga believers, uban ni Jesus, ug dad-on na kita sa Ginoo ngadto balik sa langit. He will bring all of us back to heaven. Oh, what a day indeed, right? Imagine, we're on our way to our grand reunion dito sa langit. And that is essentially what our Lord was saying diya sa Juan 14, versikulo 1. Usaka na ilhan pagayong teksto. Verse 1, let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. Verse 2, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Verse 3, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Now, nakuha pa ni mo kadto? There is an event nga moabot. Sa dihang ang Ginoo moabot, mudangat, will come, og kuhaon kita niya, og dad-on kita niya where He has been. Where is He now? Ngutana ko nimo. Of course, tuwa sa langit. So aniya kining usa ka hitabo
moabot. Moanhi ang Dios ug iya kitang dadon dito sa dapit where He is unto His Father's house and puts us in the rooms na mga kanang mga lawak He has prepared for us. Again, balikon ko sa pagpatinaw nimo nga dili kining hitawuha ang pagbalik ni Ginoong Jesucristo nga nisyuta aron sa paghukom sa mga unbelievers sa giingon sa English og the ungodly or human dili kay human yun yan na aron iyang gipahimutang ang iyang gingarian. Dili kini ang second coming ni Kristo Iwan dili. Kay labot pa. There is no judgment. Diya sa 1 Corinthians 15. No judgment. Diya sa John 14. No judgment in 1 Thessalonians chapter 4. Wala. The Lord does not come down and step on the ground of Mount Olives. He comes through the air. Diya sa kahanginan. Sa panganod. He collects pinagi sa pagbanaw sa mga magtotoo ug dadon kini silang tanan ngadto sa balay sa Dios nga Amahan ug ibutang kini sila didto sa mga lawak nga giandam sa Amahan alang kanila. Now diha sa panapos nga bahin sa bersikulo 14 inis Pablo is actually speaking to the concerned sa mga kasing-kasing nining maong mga magtutuo because unsa mahitabo niyadtong nangamatay na. Do they miss sa pagbalik sino? No. Hinumdumi nga kini sila nangamatay diha kang Jesus in Jesus. O kini sila banahon diha kang Jesus. Kasabot ka? Now, how do you know this, Paul? Yun sa manimo pagkaibaw niya na Apostol Pablo. So, mo ni dinhi, ang ikatulo nga patukuranan, the third pillar. This truth, ang pagsakgaw sa simbahan, the gathering, this snatching, gibasihan kini sa kamatayon ni Kristo o sa pagkabanhaw ni Kristo in which kita nahilambigit, we are involved. Apan gibasihan usab kini sa gipadayag o revelation from Christ. Verse 15, for this we say to you by the word of the Lord. Now, where do you get ni ining kasayuran, Paul? By the word of the Lord, on the basis of divine revelation. Apanon sa mga gibuot niyang ipasabot specifically? Buot ba niyang ipasabot nga there are some sayings in the Gospels nga diin mibungat si Jesus bahin niini? Excuse me. Tingali, nagpasabot siya diha sa Juan 14. Yes, that's a reference to the rapture. Pan, wa man kini maghatag og ingnon tang mga detalye or any kind of description o bisag unsa nga maingon ta nga parallel sa mga detalye nining maong teksto. Buot man niyang ipasabot nga dinhay mga butang gisulti ni Jesus that were not written down like Acts chapter 20 verse 35. Or does he mean one of those? No. Ang buot niyang ipasabot mo kini. Paminaw. This the Lord has personally revealed ngadto kaniya. Ang hinungdan, we know that is because in 1 Corinthians 15:51, sa atong giingon, di padugay, because it's a mystery, usa ka tinago kini. Hangtod ning higayuna,
why nasayod nini. Now, Jesus didn't get the details even in the scripture o gawas ba sa balaang kasulatan in the mystery. Kining mao nga mystery, tinago nga karon gipadayag na it is now revealed. Now, ang mga taga Tesalonica, way nasairan bahin sa pagbalik ni Jesus. Wala. Sa akong nag-iingon, di padugay si Jesus mo ani suma sa ilang nibuan bahin sa Day of the Lord niya. Diin mo ani si Jesus aron sa paghukom, his final judgment. Nasayo do sa kini sila nga kining final judgment mao ang culmination of a series of judgments, a cataclysmic event nga gitawag og the day of the Lord. Dili kini adlaw in the sense of 24 hours. Usa kini kang gitawag og adlaw in the sense of an era or an epoch o panahon o katuigan sa Bisaya. Now, familiar pag-ayo kini nga pulong o term dito sa ang pagkisaad in the Old Testament. Sila nahibaw nga na ay moabot nga final day nga hitabo nga mao ang day of the Lord. Okay? Now, ato ni ipadayon ugma. Kini may tungod nini giyahisgot og time of judgment, paghukom dinhi tamunong pagkakaron ayaw sipyat sa pagpadayon to stick around aron imo kayong makatunan ang tanan nga mga doktrina nga nagapaluyon ning atong pagtuon bahin ning pangasaunon ni Kristo, the bride of Christ. Amahan na mong langit nun, salamat nining grasya. Ngayon mo kaming iatagang higayon sa pagkigambitay kanimog sa imong mga pulong. We know that this is our briefing, our orientation sa imong plano sa among kinabuhi. Salamat to Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Dada kami pagbalik ugma dinhi sa among pagpadayon ng among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.